Mga kabagting, ang atong Ginoo diha sa Ebanghelyo, nagisgot siya nga magbantay kita kay sa umaabot nga panahon, mutungha ang mga mini nga mga Mesiyas, mga mini nga mga propeta o magtutudlo. Ang atong pangutana na tinuod na ba ni sa atong panahon karon? Makaingon kita nga tinuod na. Tungod kay kining mga mini nga mga magtutudlo matud pa sa atong Ginoo magdala sa iyang ngalan. Karon kining nagkalain-lain nga mga pundok sa tinuohan karon, nasayod man ta nga imbento ra na sa usa ka tawo. Pulo sila nagdalas ngalan sa Ginoo, pulo sila nagbasag Biblia. Nagkaroon na gyud na sila ni tungha. Unya, wala pud sila magkahiusa, lain-lain po sila pagtulunan. Pero usar ka hisgutan na nila Kristo, Biblia. Pero wala sila magkahiusa. So atong tan-awon nga ang gitawag sa Ginoong mini kanang mutungha sa umabot nga panahon. Kanang mga tinuohan karon di sa man na sila sa una. Mo claim sila nga naa sila sa Biblia. Pero ang ilang historical record mugna ra sila sa usa ka pastor nga nagbasa sa Biblia. Wala man sila koneksyon sa mga apostoles. Manang nga kung ikaw sakop kag usa ka tinuohan, to mention sa mga daghan karon nga mga nato na ilhan na ug diri sa Pilipinas na Iglesia ni Cristo, na ay dating daan, na ay kang kibuloy, na apay mga daghang mga kulto-kulto. Una, internationally na ay Seventh-day Adventist, ini Ellen White, Saksing Jehovah, Jehovah's Witnesses, Mormons, kanang evangelical, mga Pentecostal, mga born again. Pulos ni sila imbento ginama sa usa ka tawo nga wala gani kasumpay sa atong Ginoo. Ang pangutana, di ba ka mauna gyud ni ang katumanan? Makaingon kita nga tinuod yun. Kay ang tagna sa Ginoo nga ang mga mini mutungha sa to kining mitungha nga mga daghang tinuhan karon, mao ni ang katumanan sa giingong mini. Una, usa ka katingadan sa nato, silang tanan nag-atake sa Simbahang Katoliko. So ang mini baya mo atake gunas ka matuoran. Nganong nagkahiusa man sila atake sa Simbahang Katoliko? Unya, ug matinud-anon kang magsusi sa kasaysayan. Unsa man gyud ning Simbahang Katoliko? Walay usa ka maayong writer diha. Ug naay banggitan diha nga anti-Catholic pagsulat kuno ug usa ka history, unya imong ipamatuod nga ang Katoliko tinukod ni talpulan or talpulana. Tan-aw nato ug dili ba ka ma-fact check nga ikaw na makak. So, ang uban moingon nga dili sila mutuo sa referensya nga nag-ingon ang Katoliko tinukod ni Kristo. Pero unsa may kamatuoran nato? Nga ang Biblia naghisgot man og simbahang gitukod ni Kristo. Unya sa pagdagan karong panahon kay kang Kristo man gyud ninaa man ni. Unsa mang simbahan na mo qualify sa iyang historical record? Mao na akong pangutana, kung dili Katoliko kana bang nisulpot karon? Mao na igsuon ug usa ka sa mga dili Katoliko. Huna-huna kining maong kamatuoran. Dis akagikan. Kay gi-warning na gyud na daan sa Ginoo Mateo 24. Unya gipasabot gyud Ginoo pagbantay kamo. Kay daghang mga mini. Karon daghan 45,000 ngadto 50,000 ka grupo ni sila. So tanan nag-angkon nga biblical sila, tanan nag-angkon nga iya sila ni Kristo. Pero maglisod sila ug dili gyud sila ka prueba pinaagi sa kasaysayan nga kanang ilang pundo karon mauna ang ka Kristo. Mana nga isip-isip ta mga kabagti. God bless.